Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao, makaubanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Pipila ka lugar sa Davao City ang gibaha kagabi ato sa pagbundak sa ulan. Ani ang report ni John D. Esteban. Gibaha ning dalang kabantian sa buhangin Davao City Lunes sa gabi ato sa kapin oras nga pagbunok sa ulan. Kining rider, gituklod na lang ang iyahang motorsiklo kay Mitiorok tungod naabtan sa taas ka tubig baha. Ang sapa sa may Matina Playa, Matina Pangi ug Matina Crossing miabot sa critical level. Maong gipatingog ang siren. Gani gipahikling na ang ubang residente sa Matina Crossing kay taas na ang tubig. Usa sa mga napulaw sa pagbantay sa sapa kay basin Mulapaw mao ang pamilya ni Peaches sa Teachers Village sa Matina Playa. Daplin ramanggod sa sapa ang ilahang Pinoyanan. Nang nabalaka po di ma'am ba kay siyempre nagtaas gud siya ma'am no niya. Jud mi tulog. Usa sa mga ginakabalakan sa mga residente dinhi sa Teachers Village nga basin mukusog na pod ang ulan unya nga moresulta sa paglapaw ni ining sapa. Nabalaka sila kay basin magsugat sila sa bagong tuig nga mabahaan. Ma'am magampo lang jud mi nga di na gid balik. Hinuon daling mihubas ang tubig baha ug namalik ra sa ilang tagsa-tagsang Pinoyanan ang mga apektado. Sumala sa weather forecast sa Pag-asa ang pag-ulan sa syudad tungod sa ITCZ o Intertropical Convergence Zone. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.